Hello everyone, welcome once again to LV Amor Vlogs. O niini nga gutlua, tuguti ako nga ako kamungdanon pagbalik. Ngadto sa sinugdanan gayud ngano nga ako nagka acid reflux or nakabato ni anang gitawag nato og kabuhi. So I hope everybody is happy and healthy and welcome to LV Amor Vlog. This is your friend Lou Amor. So without much ado, let me take you back to the year 2010, one day in May. May 22, no? Wedding anniversary sa ako ang younger brother, no? So, dili ko malimot nga gikan ako niadto sa office sa akong gitrabahoan, no? Sa library. Before wala pa ko mag-retire, karon retired librarian na ako, no? So, gikan ko sa office, pagbaba ko sa balay, I was so hungry, nga nakita na ko nga daghan ang andam because wedding anniversary nila. And so what I did, mikaon na yun ko, no? After eating, nakakita ko og pinya, pineapple. Akong gitalawan, very sweet. So ang nitabo, nagkaon ko og pineapple, no? Ubay-ubay, medyo nga ako nakaon tungod sa katamis o kalami. After that, mga abdan og mga 6:30 or 7 p.m. nikaon na sad ko og supper, no? After an hour or two, akong nabantayan nga murag medyo murag ko mo ana-ana ba murag ko og tulindyangon, murag na hubog, no? So I went to my room and then natulog. But pag-abot anang ika 2 a.m. sa kaadlawon, may ako namatan nga nag-vertigo gyud ko to the max. Vertigo as in vertigo nga makainomdom din ko sa kanta nga round and round I go in circles. So, mo na to, no? Pagbalik ako diri sa right side, dito misamot ang vertigo niya, mibugag yung ko, mi throw up yung ko, no? Mi throw up ko. And then, nanawag ko sa balay, kay layo-layo man ang ako ang kwarto sa main house, no? Nanawag ko, pero nobody answered, kay nahadlok sila o kinsa ang nanawag. And so I waited until 5 a.m. Nanawag na sad ko. Dito ko nila natabang, pero wala na, luya na kaiko. Lesson number 1. Og dunay manawag sa telepono anang gabiing dako, ato na lang tubagon. And so, mo na to, no, adto ko sa nila. So, gitadaan ko sa akong sister-in-law og hot milk, no? Kay gaduro man kog throw up. Pag humana kong inom, after a couple of seconds lang, may throw up na pong kugduro because ang milk is acidic di ay. So dito to nahitabo, no? And then gidala ko sa doctor, I was diagnosed of acid reflux, no? Gastroesophageal reflux disease. Kanang gitawag na to GERD or sabi ni saya pa kabuhi, no? So daghan kay kog video bay tungod anang kabuhi. Daghan mo gudi ang kabuhi unon ron, no? And so, marato, pila may istorya, gitagaan ko og esomeprazole for 2 weeks. Morning, evening, gipainom, no? Or morning, evening ba to? Or, morning, evening. 2 weeks. So, naulian yung ko, no? Naulian yung ko. Wala na ko'y gibati. I can eat anything na, no? So, abi na ko og permanente na gito siya, but then murara di itong temporary relief. So, 2010, anang pagka 2005, year 2005, kaning mga kauban to sa opisina, kaning usahing manintal bitaw na mag-coffee ta, muni bagong coffee ron ko. Dili lang ko kay mahadlok ko kay dili gibawalan ko anang kanibang caffeine, no? Chocolates, coffee, soda.
So naglikay gyud ko ana for 5 years and other food, no? Katong mga bawal. So religiously nag-follow ko. But then kani bitong tintalon ta. Wag wala na to, dugay na to. So inom ta og coffee, no? And so misulay ko balik og inom og coffee. Abi ninyo, naurot na ko ang coffee after mga 5 seconds lang dagway or 10 seconds. Misakang ako ang pressure. So kaya nga among office dool man sa Red Cross, may adto ko sa Red Cross, dala ko dito. Ang akong blood pressure was 150/90. Which is nalisan ko kay usually dili na mo'y akong blood pressure. Naara ko sa mga 90-60, 95-65 or 70-60. Inaanak ka mubo ko ng akong blood pressure which is I am comfortable with, no? And so pag human ato katong coffee, murag na relapse ang ako ang GERD. Gikan ato di na din ko makakaon bisag unsa. Kana mga pati tanan nabalik gyud. In short, murag mas migrabe panoon, no? Sige kong mag-leave sa office kay wala na to ana sa ospital na naglain ang ginhawa, no? So mo to siya ang nahitabo. Since then 2005 until now wala na ko biyae og kabuhi. In love gyud kaayo ang kabuhi nako. Naara gyud siya. Although karon tolerable na because careful kay ko sa ako ang diet, wala na ko to mga caffeine, totally wala na gyud ko mibiya na gyud ko sa coffee, mga chocolates, no? Tanan basta kay caffeine. Mibiya na gyud ko murag 2005 until now, pila naman na 17 years, wala na gyud ko kainom og kape. Unsay lami og kape, wala ko kibaw. Mingon sila nga kanilang mais nga kape na dili na kong pasalig na kay mura na kog na trauma, no? Akong gi-consider to pag inom na kog coffee nya mitaas ang akong pressure, traumatic experience gid nako kay lain man din ang mutaas akong pressure, no? So man to until now wala na mubiya ang kabuhi. Well, ang ako na lang i-comfort ang akong kaugalingon. Nakabuhi o dili ka muhawa, ako kang dadon sa akong lubnganan. So muna, I kept on saying to myself nga, dadon ka nako kabuhi sa akong lubnganan o di ka mubiya nako, no? Pero karon medyo okay na, makatolerate nako. Dili lang ko magpabusog, dili lang pud ko magpagutom, and then gamay-gamay lang sa mga bawal. Nakabalik man kog kaon sa mga gagmay. Kung lechon, gamay lang gyud nga panit. Gamay lang gyud as in inaana ra kadako. Ang panit basta kay mura lang ba og tambal sa ibog. Oh, that's the thing, tambal sa ibog. So ingon ana ang akong gihimo, no? So okay na ko by God's grace. Dili lang dunggon og ngaot. Medyo na-overcome na nako ang kabuhi. Pero every now and then, kung malabian yung ko kabusog, muandar yun po gamay. Kung magutman po ko, muandar po siya. No? So, munay akong sharing karon sa ako ang journey, sa ako ang kabuhi. Giunsa nako nga nagkaroon ako ng kabuhi or acid reflux. So, acid reflux, in love gina siya kay nako, no? Pero nakailan ako niya. Nakailan ako og unsa nang kabuhi. Now so mo lang ang atong sharing karon. If you like the content of this video or channel, again and again, sumul tingali paminaon, but please subscribe. Like and click the bell button for further notification, no? So, thank you so much. May anam ko kadaghan ng atong subscribers. Salamat kayo ninyo, mga subscribers, mga friends, kanang tig-comment. Enjoy kayo ko sa inyong mga comment, no? So, thank you very much. Have a good and godly day, everyone. And please remember, ang Dios na higugma kanato, no? To the point nga iya gitang gipakamatyan.
Take care everyone and stay close to God Almighty. Bye-bye and salamat kayo hangtod sa sunod natong mga chika-chika, mga blah blah blah. Thank you. Bye-bye.